Kanayon mga Biblia, Ephesians chapter 2, verses 4 to 8. Okay, mamarutan ang sunan, atong kasawa ng tulong sa Diyos. Marutan. Ephesians chapter 2, verses 4 to 8. But because of His great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ, even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved, and God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms in Christ Jesus, in order that in the coming ages He might show the incomparable riches of His grace, expressed in His kindness to us in Christ Jesus. For it is by grace you have been saved through faith, and this not from yourself, it is the gift of God. Nato ta, Ginoo. Amo yung iyang na grasya lamang ang tanan. Grasya na naamit ni karon, buhi mo na karon. Libaw sa tanan, ang imong grasya nga gihatag kanamo aron kami makailakan nimo o makapaghinuso sa mga sala o mahimong imong mga anak. Salamat kay nini tanan ito. Dako kayo ang imong gihatag kanang isagili ang yan. Mga taga-ibig makasalamaton, nakasing-kasing pugihan, kasing-kasing na mapakita sa among dako, utang palubot ang hatan mo. And because of this, O Lord, we want to give you all the graces and the praise and the glory that is due to you. And as we, Lord, go into your word, please speak to us. Huwag yaw tugutin ang mga pulong mo gawas lang sa aming tikas dalunggan, kundi mo take residence sa aming kasing-kasing. Nga mo kasing-kasing malibun sa imong pulong, malibtuhan pinagi sa imong pulong. Kung nalabaw sa tanan Ginoo, among mabunot gikan sa among kasing-kasing ang imong pulong aron amo kami mahimong kadaganan kasandigan sa tanahon na kami adunay mga problema. Ginoo, salamat kayo ang mapangayon ka ng tabang naman. Dalay ko ng mga nantisin ko. Nandito tayo sa Sunata sa ating second part sa manifestation of God's love. So, nanata sa the kindness of God. Muna na lang ko, kung dunay mong hasad ni mong pabor, kung sa medyo natural ni mo nga buhaton sa maghatag ni mong pabor. Wala binaga ng pabor na dako kaayo, nga wala ka mag-expect na tagaan ka niya ng pabor. Kung sa may yung bation, sa yung bation? Thankful. Ha? Malipay. Sa pa? Pasalamaton. Pasalamaton. Okay, niya. Kana kung kalipay, kung papasalamaton, manananan sa kasing-kasing, di ba? Na kung mangita kag panahon na ikaw sad ang makahatag balik sa pabor. Okay? Kaya ganahan nimong suklian, no? Suklian ang gihatag na pabor diha kanimo nga wala na nimo mag-expect na ihatag diha kanimo. So, mo ni ang mga butang na atong makita karon ang pabor nga gihatag sa Ginoo kanato. Pinagi sa iyang pulong pahinumdumanta, unsa kadako ang iyang gihatag nato. Ug angayan lang na atong ibalik kaniya ang akong pabor usab sa kinayang sa iyang ngalan. Amen. So mutanang kagbalik sa word meaning. Unsa to ning manifestation? A sign that shows something clearly. So kung ang usa ka butang nga magpadayag kaayo nga klaro nga mao day siya. Okay? Nya kindness, favor, or affection. Kung kaya kung nila na ituan na luas. Nya unsa ning mercy? When I am not given what I deserve. Wa ko tagay sa angayan ako. Nya ang grace is itagaan ko sa dili angayan nako. Okay? Itagaan ko sa dili angayan nako. Mercy, wa ko tagay sa angayan akong gawaton. So, illustration ani mao ang justice. Kung nasakpan ka sa imong sala or sa imong ang kuan ni is kanang nagdahil ka, nasakpan ka nga bisag
red light, bigo jud ka, tagaan ka ticket. Kaya ngayon lang, nagkasalaman ka. Mercy is, nasakpan ka, pero ipasaylo ka, wa ka tagay ticket. Ang grace is, nasakpan ka, gitagaan ka ticket, pero lingon ang officer o ang police nga nitapok mo, ako nalay bayad ng imong ticket. Labi na kay mahal kayo ang bayad sa ticket. So, mao na nga misulti sa Ephesians chapter 2 verse 4. Matungod sa dakong gugma sa Dios, siya nga puno sa kaluoy, gihimutan niyang buhi ni Kristo Jesus bisan patay ta sa atong mga sala. Kay pinagi sa grasya kita iyang giluwas. O gibanhamit sa Ginoo si Kristo Jesus ug nagalingkod uban kaniya diha sa kalangitan. Aron sa mabot ng mga adlaw, iyang pakita ang pinakadako, pinakanindot o dili masabtan nga grasya nga iyang ipadangat o ipakita pinagi sa iyang kaluoy nganhi ka nato diha ni Kristo Jesus. Kaya pinagi sa grasya ikaw naluwas dili o pinagi sa grasya ikaw naluwas diha sa pagtuo ug dili kini sa imong kaugalingong paningkamot gasa kini sa Dios. Dili sa imong paningkamot, dili sa imong mga buhat, mao walay makapang hambog niini. So ako lang i-translate ang English ni magsunan ug mutan-aw ta. Sa atong last time, atong makita sa atong title. Balik ta sa next. Ang title nato last time was God Manifested His Love. Manifestation of God's love is sa iyang mercy. Iyang ipakita ang iyang guma pinagi sa iyang kaluoy. Nasakpan ta sa itong mga sala. Wa ta niya tagay sa penalty sa atong sala. Mo na ang kaluoy sa Ginoo. Kaya diba dapat kita man ang mag-anto sa krus, kita man ang pakawawan, hubuan, latiguhon, purong-purungan, tusok-tusokon, bunalan sa likod, nagkamhag ang likod. Kita na ang angay ni anak. Mercy na. Wa ko makadawat sa angay na kong dawaton na sinibayad sa akong sala. Naluoy ang Ginoo nato. So, iyang ipakita niyang gugma pinagi sa kaluoy. Makita na kumingon ka nga, nahigugma ko nimo, dapat kaluoy ka. Okay? Maluoy ka kung kahinanglan ka maluoy. Kaya nato sang kaluoy ka na bisag unsa lang ang klase nga kaluoy nga bisaw nagabuhat ng dutan, example, para na ko again is, example na to, kadahan na aning manta. Nagayip si mong anak. Nagayip pa sa ilo. Naluoy magugo, wala lang na ko ipadakop o ipapriso. Wrong kind of kaluoy. Ang dapat nga kaluoy ana is, kaya na may due justice. Pahangtang din ang justice. Ang justice of God is iyang ipahangtang diha ni Kristo Jesus. Di ba ta pwede makahimo anak kay tanan nga mga tawo nga makasala imo medyo nagtagaan og justisya. Kaya di man pwede nimo nga imong ikaloy na usay mo sa ano kaloy ang gi-rape ano kaloy nga imo pagilabanan ang nang-rape. So imo jud na ipasud sa prisuhan o mo ning buhaton nimo imong kaloyan. Kaya nasud sa prisuhan labi na nga nasuko ang mga giniganan o ang mga family ani niya imong dadag pagkaon mo tagalaw. Di siya ngayon pagkaroon ni mo, gari mo anak. Di ba? Imo siyang, tagaan si mo pasaylo, pero imo ipapriso. Pero kung siya kaon nga gawa, yung bisita niya, imong bisitahon, kung diba sa tanan, kristuhanon ka, sa miyawi sa pulong sa Diyos. Kaya mauna ang pinakadakong expression sa imong gugma kanya. May gugma ko nimo, pero di pwede nga di ipakita na ko sa akong anak ang hustisya. Kaya kung di na ko ipakita sa akong anak ang hustisya, ito pa, mas nilaban ko nimo kay niya. Niya anak ko din ako, labanan yun ako siya. Ako ipakita nga tanan nga mulapas nimo, mubarog ko para nimo. O ang hustisya, ang balaod, maudyoy ilang at ubangon. Kaya in the first place, tama dyoy balaod. O ang balaod para nga sa mulapas sa mga katungod sa ubang mga katawhan. Kagets ta, mao na mercy. Nga kung express niyo do sa anang nakuan. So, mana atong mercy is, kailangan di ka kibaw ka, unsaon o kanus animo, ihatag ang kaluoy, unsaon yung pag-express ang imong gugma sa imong isig ka, tao. Okay? So, mabitaw, ang mercy sa Ginoo is, wag ta hatag sa ngayon nato.
Ya kinahanglan man gyud ta ipanis sa atong sala. Patay na tanan. Wa may tao nga mabuhi. Kung ang tanang tao pangtangan sa hustisya sa Ginoo. Mao na nga ang Ginoo naghimog solusyon nga ang iyang anak may mudawat sa tanan nga angay natong dawaton. Mao na ang justice sa Ginoo, paminaw ha, na serve, na dawat, na himo. Kay God justice gud siya. Di man pwede nga ang usa ka sala o ang makasasala makaipsot sa iyang sala. Okay? So mo na ang Ginoo ningon siya nga maghimo og solusyon. Ang akong anak may akong panaugon nga sa kalibutan, unya akong tugutan sila kung sila buhaton sa akong anak para mabayaran lang ang tanang sala sa tanang tao sa makausa namang. Mao na kay naghimo mag solusyon ang Ginoo nga mabayaran ang tanang mga sala. Ang tanan nga dili mo tuo man ang sukuha sa Ginoo. Ang tanan nga dili mo tuo niya o dili mo supay sa iyang pamagi suko kay Ginoo, mao na ang Ginoo ningon na ang imperno dili maginuta para ninyo. Nya ganapit yung umbak sa imperno uban ni Satanas nga nakingkontra nako nga siya gani wa siya rason nga makikontra nako kahiyahay ka siya diri sa akong kaharian. So kay ako na may gibuhat ang tanan nga ang tao dili gid unta mahiagom sa iyang kasuko. Mao nang mingon siya, ang tanan nga mamatay sa lawas o patay sa espiritu moambak kayo sa impierno. Apan ang namatay ra sa lawas kay buhi man niya ang espiritu, dili moambak sa impierno. Kisa man tong mga mamatay sa lawas ug buhi ang espiritu. Ang naking relasyon sa Ginoo. Ang nakikuyog sa Ginoo. Naway kani kanang walay mga kanabang sa gusto lang or karon na kuyog ta Lord, kita Lord, on and off sila relasyon sa Ginoo, dili na pwede. Kinahanglan consistent ka sa imong pakigrelasyon o pakigdiusa sa Ginoo kay usa na ka sa Ginoo ug labaw sa tanan natag-iya na ka sa Ginoo, siya nang tag-iya sa imong kinabuhi. Balik ka dyan nagsulti sa imong kaugalingon. Ang tag-iya sa akong kinabuhi si Kristo Jesus. Iya sa kumulit. Balik ka o kalima. Iya sa kumulit. Katulog. Iya sa kumulit. So kung tag-iya siya sa imong kinabuhi, kisa may gabotron sa imong padagan sa imong kinabuhi, kisa nagpadagan. Siya bagayod. Mo na ko sa. Siya bagayod. So kinahanglan imong itugyan kanunay ang imong mga desisyon, ang imong mga pangandoy, kanta na itong bagong kanta, ang imong weaknesses, itugyan sa iya, kaya siya rin maka-perfect ni Ana. Siya rin makahimo ni Ana, na iyan ang usbon na ang imong kahiyangon mahimong usog diha sa imong kinabuhi. So, mao na ang mercy na tungod sa iyang kaluoy, ipakapinan pagdita. Di ba? Kuha na ang atong mga sala. Okay? Kung gibayaran sa iyang anak na si Kristo Jesus, tungod sa pagbayad siyang anak na si Kristo Jesus, nahimutang buhi sa Espiritu. Gitagaan pa kita garantiya na kanimong lawas na mamatay, bisa pagkikaon na nasa, bisa maimo ng abo, bubalik na kabuhi, niya, perfect na wala ni apan. Way sakit, o di na mo buhat o mga sala. Kaya nga naman, ato sa langit naman ka, perfect naman nga to. Wa may pwede sulod, makasulod nga ito makasasala. So ang imong lawas, okay, maparihat sa lawas ni Kristo Jesus na sila, naban mo siya, kung sa siya, muna ikaw glorified body na ato dito sa langit, itin lang siya matod langit, tusod siya bumbong, pero makakaon siya, kaya yung ikaon niya, wang hangbong. Amen? Sumaon na ang lawas na namin mo. Perfect na nanalawasa. Amen? Unya, ikatulo, may ihatag sa iyang kaluoy. Siyang kaluoy lang niya, iya tanghimong ruler with Christ. Maghari ta, uban na Kristo. Imagine ka? Ay, maghari, ako din gani. Wa man din. Wa din ko ni kalibutan na, ay wala kaluon. Maghari ka sa kalibutan, sa umabot nga kinabuhi. Pero, yun ko yun ninyo, ang maghari na to, katong pugihan, dinhi,
na mo-appeal siya, last Sunday, nagbuwan mi din record ko guys, na ay yesterday, nag-prayer fasting din. Kung mamumpay niya, dito ninyo, kasi pang-apply mo sa company ni Jesus. Onsay production din ari produkto mamalit ta kung kita'y gamiton sa Ginoo mangumpanya ta uy galag ari dali maura na mangumpanya na sa matagalan nga adto ni Jesus. May gusto na dili ka maayos ka mubasa lang jud kasi ang Biblia sa Ginoo. Gamiton na sa Ginoo tanan imong nabasa. Ug sa imo siling madungog sa matag Domingo, makingon na jud ka kanila ko hatag ninyo. Pangutan ang tanan. Ang ilang Ginoo gikan ba sa langit? Namatay gilubong na banhaw ba? Kung yung ngawa, o ano ka naman ang imong giyakuan, si Kristo Jesus, yung sa man yung pagtratar, imo bang Ginoo Ginoo o pakapin na siya ng Ginoo sa imong Ginoo? Kaya nagibuto ka ng Ginoo nimo, mahatag ka dagang kwarta sa imong Ginoo, nagtrabaho di kag may sa imong Ginoo, kung kinsa man ang Ginoo, tao ra na siya. Di siya pwedeng imong Ginoo ang tao. Ato ba? Sa ato lang daan, ang tao di pwedeng mahimong Ginoo. Apan ang Ginoo pwedeng mahimong tao. Amen? Okay. So, kanang mga butanga, mo encourage ko na to. Kaya kung gihimo, gikaluy-an ka sa Ginoo, then the more nga muduol ta niya o magpagamit ta niya. Now, gawas sa iyang gugma, narita sa atong punto, is iyang ipakita, di lang sa kaluoy, kundi sa iyang kindness. Ito ng kindness, favor, or affection. Affection is yung pagbati. Diba ka strong kayo na itong pagbati? Agree, di disagree. Kung ang pagbati na gani, usog kayo na ang utok, musunod sa pagbati. O ang imong isulti, ang imong action, mupadayag gayon sa imong pagbati. Kung nasayo ta na nga strong kayo nga pagbati mo nang ma-inlove ka. Correct? Kung ma-inlove ka, murag di mo matudluan imong hunahuna o sa iyang hunahunaon o di mo matudluan imong babaw sa iyong sulti, di mo matudluan ang imong lawas, imong tanan, pero may padungan itong imong object sa imong gugma. Kato imong nataypa na may ma-inlaban kay kanimo. Natuka, magsige ka gana, pero siya imong ginahuna. Mauna ang strong kaayo nga manifestation of love. Now, ang Ginoo, do you think wa siya magunahuna nimo every day, every second? Gunahuna mo. Kita rin magunahuna sa Ginoo. Mabita na makita na to, ang Ginoo, gingon din siya pag-ampo mo. Kasi dahil nag-ampo ta, iduol mo ka sa Ginoo na tig-istorya ka. So kung muduol ka niya, sa tupain mo siya itagaan, o panahon. Kung nasayod ka nga ang gugma, i-express na nimo sa panahon. Kami kang alam, kunin mo, sige ko padadaan mo, kwarta, padadaan sa unsag, sa unsag na pinaka-latest na tab din ha, ko padadaan, pero dito ka mali diri. Di ba? Kadaghanan sa mga katawhan is, pero I love ko, tagaan ko, pero ang butang manggod, dili manggod, makahatag mo, makasinatin mo sa luma. Pero kung nanagali ang tao, diha niya nagpulig mo sige, labi niya yung nanay yung may kaning siya na siya. Ang bata, nga naman ang bata, pasusumang na yun. Nga nung i-advocate man yun ang science pa ganina ha, nga ang bata pasusumang na yun. Para na connection ang bata sa ginikanan. Pero di lang ang mama, papupuson yun ng papa, pabandayon yun ng papa, mitas gamay pa ang bata, para pinaagi nga tungod sa touch, ma-feel na nila I'm connected ni ining tawanan. Pero tanawan ng bata, naway ginikanan. Diba? Murag lain kayo o dagan sa upo. Sawa man din. O dalang papa ang mamawa. Ikaw mismo makafeel ka na kuwang ka. Hiwain ng mama, huwain ng papa. Gets? Sumuna nga,
Okay. So sa prayer, sa dihang giduol ang tao sa Ginoo, naa din na ang relationship, na build up ang relationship. Kaya dili man lang sa pag-ampo, thank you siya. Di man lang sa pag-ampo ka, makikrelasyon sa Ginoo, kinangayot ka, Lord, kay ko ani, Lord, nagsilbo ani, Lord, nagtabang, Lord, kundi bukas ang kasimpulan. Kaya iyang pulong, siya naman na nag-isulti mo. So makiksulti na kay Ginoo mo, minabi ka. Mula si Kulino, bring your Bibles. And really have, sagot akong Bible ko, really have your own Bible. Na umahin mo, bisan namatay na ka, buhi pa yung Bible. Kaya mura sa na siyang diary sa inyong love story sa Ginoo, na makakita ka din ha, o mga linya-linya, mga suwat-suwat, kung saan ipamuhat sa Ginoo, kung saan isulti sa Ginoo. Kaya every time I read my Bible, I'm reading my love story with the Lord. Remindan ko sa Ginoo kanunay, makitang inaani, ani din, okay, mercy is, butangan na ako din ha. Gusto ng mercy. Wako kadawat sa ang anak kong dawaton. Grace is, nakadawat ko sa, dili ang anak kong dawaton. Estudyante ka first and foremost din yun. Kung saan man mo, bilang mainglag lang kita, sige na kita, ang suwat, nanawad sige. Yung man, kuha na dito siya ka lang, kaya na, hindi nyo na naglain, di hapon. Kuha na diha. Okay, yeah. Or ako lang ibutang karto, ilugay kayo, pag-anan ko, pag-anan na to. Balik pa rin nakatuwid naman ago. Pero, murag ako, parang kailan lang. Murag gahapon lang, na kami nagkabulan. Nalabas pa kayo sa panghulara. Ang smile din mo kaya naman, the heart does not age. Ang kasing-kasing dili matibuwang. Ang aturang naong atong lawas matibuwang. Pero mami, ang pinakamasakiton ang kasing-kasing, pero kisad ang pinaka-powerful, masakiton manungka. Nga makahimo nimo sa pagbuhat ug dagahang sala kung ang nasa mo kasing-kasing sala. Pero si Kristo na gay mong paharion ang sala kita sulod. Amen? So, mo ni ako makita ni sila. Now, ngarita sa kindness sa Ginoo. Ang atong basahon sa verse 7. In order that in the coming ages He might show the incomparable riches of His grace expressed in His kindness to us in Christ Jesus. So, diputang din na ang grasya, ang tumang grasya na di masabkan, incomparable riches, dato kayong Ginoo sa grasya. Iyang di-express, iyang ipadayag. Nga hindi ka nato, diha, di lang bay, diha ni Kristo Jesus. So, kumali ka nga, kung ang grasya na din kanang is nasa sulod, di ba? Yato ka sa gawas. Pagkadawat ka sa grasya, natong ka sa gawas. Dili, di ba? Kanang may mga manghatag, di ba? Alam mo, grayo kini, kaya ginagin mo sud. Ano pa ba ng grasya? Kaya manghatag naman rin sa sulod, o mas gawas. Kitang kadaghan ng Christian, ganahan yung kas gawas na lang, pakapin lang, ng gawas na grasya din ha, mo lang ako. Ano nga naman kas pakapin? Wala mo balik ka. Ano siya pakapin sa kalibutan? Ano siya gingon sa Matthew 6:33? Seek, pangita ako og una ug ang akong katarong, sa pa akong pamaagi, kaya pamagi tarong. Sa pa ang inyo dili, ako ang tarong. Ug pining tanan nga istorya sa mga disipulo, pagkaon, sinina, tanang butang kinanglan ng kalibutan na. Siya, ako lang yung idugang. Dugang is makapit. Kina naman ka sa pinakakinahanglan mo. Siya ang ikinahanglan. Siya ang ikinahanglan. Siya ang grasya sa Diyos na i-express sa Ginoo. Siya ang pabor na gihatag sa Ginoo. Siya ang tanan. Kung pagganang ka ginamuhi, si Kristo Jesus na. So ayaw ni si Kristo Jesus, niya pakapinan ng lain, wala pa pakapinan ng lain, niya napanyudagan sa kumbangan ni Kristo Jesus, una pa ka mulo ni Kristo Jesus. Ang tao na rin mong tanan dapat si Kristo Jesus lamang.
ang iyang pulong mag-imong sumbanan sa success ng kinabuhi. You want to be successful? You want the best company? Jesus Company. Sayon rin tabahua. Kaya dili man sa ikaw ang magpalihok. Ang balang espiritu man. Amen? Okay? So, mo ni nga, kang iyang uma is a favor nga gihatag na nato. Mo na naganahan ang Diyos nga ang iyang simbahan, listen na, ang iyang simbahan, kita man ang iyang lawas, kita man ang iyang katawhan, kita man ang iyang mga anak, buot siya nga makakita ta o makadawat. Di lang makakita, nahin na nilutan niyo, nilutan, oy, dagan kay wasya na sa ilaw, kita ra ka, masuya ka. Di lang ka nakakita, kung ikaw itagaan, ikaw makakita, may ka, ako judi, luwin, ako judi. Di ba malipay kay ka, kay walang ka nakakita sa grasya, imo pa judi ay, mauna ang grasya nga buot ihatag sa Ginoo diha kanimo. So manamparan ako ang pabor or kindness or grace pariha lang ni para nako kay ngano pabor na nagihatag dinha kanimo o kanako nga dili ka angayan. Okay? So again mubalik ko ang tawo nga in love kaayo sa mayang ihatag sa iya dito sa imo na nang ihatag di ba? Subuha siya na ngayon na silip kang hatag. Sige pamalit. Gets dili. Kaya ganin mo. Murag, bisag di siya ngayon gani, nagbinadita, gamin dito, hatag ihapon ka. Kung mahimo sa makasasala nga tao, kay kita naka-experience unsa ng love, no way kondisyon ka, diha ng tawhanan. Pero nga to na way kondisyon na kung mamuhupas man kadugayan. Di ba? Mupas na kadugayan mo robo, di ka inlove pa ka ikaw, wapay kondisyon mo, ma-inlove kay ikaw, wakal kita sa iyang mga apan. Okay? Bisa pagtagaan mo, ganana. Ano? Okay? Okay, or ang lalaki na istoryahan ay babae naman party-arty. Ang lalaki man mugukon sa babae, gawas ko na bali, ang babae mugukon sa lalaki, maparty-arty ako ng lalaki. Pero mo ni matisunan. Kung nahimo na ko na, di ba na mahimo sa Ginoo? Di ba na mahimo sa Ginoo? Mabitaw nang kita ang image of God. Mabitaw kita ang yung kapakamatsyan, kita ang pinaka-love niya. Nga naman, na siya mata, makakita sa siya para nako. Na siya dalungan para nako makadungog. Na siya ilong kapinhawa siya. Na siya tiil, na siya kasing-kasing na mubati siya. Ang kanang ino, automatic naman na. Kung mo sige pagkanong loyal na kayo na mo. Okay? Nabisa pag imo pa ng sikat-sikaran, tungkol kayo, nanhaman siya, ibaw siya, nanha siya makakaon, muli rin gihapon na, yung muduol gihapon ng iro ni mo. Di ba? Nakita agad ka nga, yan, iruwas, sikat-sikaran na, kuy kaya po, amo. Kaya built-in man niya nga, di siya may nga, di siya murason, wa siya reasoning power. Ngayon, bahis nga mo ang kita at puglain. Kaya even in fact, ang kanang ubang mga iro, makakita dito ubang mga iro nga, may kay kanya sa ila ka nang ginuangan sila, di na namuli sa ila, kaya na may manghatag na lain, nga way condition, di pa rin siya sikat-sikaran. Di ba? Damang iro nga di na mauli. Asan mo na kong iro? Lately, experience ko ni Ana. Di siya muli sa ilaha. Pero kaagis siyang amo niya, ang paghuhoy, mugukot yung taon siya. Pero wala siya magulian sa church. Niya, tuwagin ako na siya diha. In the worst, anak, nanang ko nga ito siya sa idol, giluto siya sa iyang amo. As ka, kumukang sa idol. Giluto. Oh, Pacquiao ang mga kisikat pag Pacquiao that time, 2007, 2008. Hindi na kasahos. Okay. So, morning, God can do the same because He is God. Siya ang perfect expression of love. Ang iyang sa Ginoo ay condition. Ang sa Ginoo nindot. Diba? Kung naka-memorize mo sa 1 Corinthians 13, atong hinukanta, your love is patient, your love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it is not rude.
not self-seeking at all. Your love does not easily get angry, it keeps no record of wrong. Your love does not delight in evil, but rejoices in the truth. Mo na. Yung ginana kong living, introduction pa ko 30 minutes lang. So, how did this favor came to us? Yun sa pag-abot ka niya makabot. Unsa ang medium, unsa ipamaagi, unsa gigamit sa Ginoo. O kinsa ang Trinidad, o kinsa ang person sa Trinity nga gigamit sa Diyos Amahan. O kibawa ta sa answer, kinsa ang Diyos na anak, ang mao si Jesus Christ. So mao nang sa Ephesians 8 nag-ingon, it is by grace you have faith. Ano na ba na? Okay, you have been saved through faith, and this not from yourself, it is the gift of God. Mo nang ngayon ka, grace or kindness, pabor man or affection, iabot nato sa usa ka package. Unsa ka package? Salvation. Diba kung tagaan tagtag, bapa kay packaging? Diba? Or bago nga cellphone, mo bapa kay packaging? Di makapili na. Ay, lang ba na kanina ko, kaya kakuha ni mo na sa company, papalitin mo na api ng packaging. Yung sa nag-ibayan. So, ang packaging nato, or ang form sa iyang grasya is salvation. Pagdawat mo na dako kay na, you are saved. Pagdawat mo. So, pagdawat mo sa kaluwasan, tubuin na luwas na ka. O tungod kay luwas na ka, ayaw napapaday pagpakasalaksan. Pinamay ibayad para maimo ng kaluwasan. Di man na, libre siya, pero doon ay ibayad ni anak. So, mana nga, God save us. Anong iluwas sa Ginoo? Kay padungtad ang perdon. Makasasala ta, nahilayo ta sa Ginoo. Kung wala kay Ginoo, wag gyud tay larong kinabuhi. Wag gyud tay padungan. Sige lang gyud tag mangandoy ngano namuhat man kanako ay doon na pa tayo lain ng chance, no? Os doon na ako ang kinabuhi. Dili na murag pangandoy, kay mahimo man gyud na kung mubalik ang tao ni Kristo Jesus. Kung na kumangutana lang kasi mo mga amigo, amiga, silingan, sa mga pamilya, nalipay kasi mo kinabuhi. Wow! Oy, doon ay solusyon, anak. Ganahan ka na ang imong kinabuhi maliwain, or murag batik to niya, karon may na imong kinabuhi, imong ng tao, oh, dahil so, si Kristo Jesus ray makahimo ni anak. Tingnan naman siya, bayad sa imo o akong sala. Siya ang giangkon sa imo mga sala, kung tungod kay iyan ang giangkon, dili na kapalisyan sa inyo sa impierno, pero kung dili ka maminaw niya, ang imong kinabuhi, magsige ra na padung paubos, padung sa impierno. Pero ikaw karon mo ka nga oh hold, nay Ginoo, asa man ako ngari. Saka na nagbalik ang imong kinabuhi. Puro bag puro sa kingkoy no, mabanhag mo ganhuno, kung kali sa takat. Mo na kung kinabuhi. There is life, there is hope. Ihatag, ipadayag ang paglaom nato sa uban. Kadaghan kayo mga hopeless. Daghang mga tao nga walay padulungan. Daghang mga tao ganahan lang maghikog. Daghang mga tao ganahan magpakamatay. Mabana nga, kaya ganahan sa mga magpakamatay, mga mong sila. Mungunin ako sila, kung sila gibuhat. Kawatan mo, binuangan mo, uban pa. So, ang tamili, di ba? Close lips, di ba? No, problem. Isa ka mo mga kabataan, daghan kayo kamu mismo daghan kayo mga issues din. Pero, nanakay padulungan, yung mga classmate, huwag mo tayo padulungan, hilog na dyan kayo mo. Kailangan na dyan ko, dako na dyan kayo ko grado. Kailangan, may kagraduate ako, medical medal. Kadaan na ninyo sa langit, ang inyong mga medals. Kadaan na ninyo na kung grado sa langit. Bahala na kung 75 ang uli niya kung grado. Pero sa langit ako kung grado, kadaghan kayo kung nasangyawan sa akong mga classmates ng mga Jesus. Diba sa tanan ko sa, kung ta, invite ko ninyo. Kung ta, maginaw ta. Bahala na, paminan mo, gusto mo kayo ni, namin yung kaon niya, bahala na niya kung naman naon sa. Kinalan imo siyang i-introduce
imo siyang i-push para makadawat sad siya asa ni mga pabor. May kamay mo dawat sa grasya. Kung sa inyo ito'y grasya rin, gano'n kita rin maluwas. Daghan ang mga maluwas, pamilya ni mo daan, maluwas. So, di gano'n mo sila dasigon. Pagwita ka ron. Kasuko kung mabalibag sila. Kaya, di na nagrasya, masuko-suko ka, naluwas na ka. May wala ka. Kung itali, dagang grasya na ito karon. Ay, isa po ko na. Sige. Masig sa sunod. So, ang imo, mag-ampo ka sa kanunay sa Ginoo. Lord, likapan na ni siya. Sa likapan na si Papa, si Mama, si Mano, si Undong, si Inday, si Manang, si Tia, si Tiyo, si Lolo, si Lola. Likapan na sila, Lord. Kung labaw sa tanan, ang grasya nga inyong gidawat, makitaan nila nga mapasalamatong kay kasi naghatag mo. Di kay salbahis at kasi naghatag mo. Sila kagdawat, wala kay dipakita nga balik na bumang ito kanina. Okay? So muna nga, kinahanglan i-honor na to ang Ginoo. Ipataas na to siya pirmi sa atong mata kinabuhi. Sa atong response sa mata kinabuhi, sa mata problema. O sa may atong kanabang dunay problema. Diba, ang problema, di ba yung makahimo na to? Magkatawa ba kayo may problema? Kadaghan kung may problema mo sa mangga. Ang ating relasyon is, suko, kahit taganahan may problema, yung problema na, nasuko niya, gano'n kagid. Kaya huwag katulong sa imuha to sa ibang problema. Yan, suko-suko ka, sabot mo ng problema. Amen? So, kung sa may buhato ni mo na honor ang Ginoo, wala. So, kikita sila man ay mga problema, lahi na ka o response, lahi na ka o dating, lahi na ang imo ibaws sa problema. Bisag sa mga tao nga maghatag ng problema, di ka ba, "Hoy, nana sa kanhin, madugag sa kanhin, yung mga kikagwata, mga wata, di ka, puro sa kanhin." Di na ka magnawin ka na, "Oh, dong, di ba ka nagatugpa na ka, luto na ka na, o ikaw." Sila ka ang magsiki o pangasaba. Okay? Kung may yung ginunin mo, sarali na yung balay, sarali na yung pagkaon na ayaw na pakana. So, laki natin ano man, mamutan ng mga Lord, dalisod kung sa amin ako yung problema. Kung sa amin ako, tabangan ako, di. So, ang sama klase nga tabang, kung sa pamaagi, mauni-mauna. At ang mamot si Justin. Magkira mo ang lana. Sanali sa problema. Just, isa ko Just, lasitin na Just. Hindi kanta na siya, lawit siya. Sorry Just ako example kita Just. Nala siya problema. May number ng family nga kinahanglan na tabangan. Tingnan sa may kasutin mo ng T. Tabang ko T, di o na sabihin, salamat T. Kung pa man ang istorya, God was telling me, help also. Ako pati akong budget. Pati yung tuwangan akong budget. Okay, lumitan ko na asa ko magawa. Asa ko mani, pati ba ko rin puno na rin ka. So God wants me to have favor, kindness. So marang akong iampo ni Justin na kaning iya igsoner kinanan og tabang. Mahikap unta siya. Kasi yung kahilan namin sa Ginoo. Mali siya matanaw na mo, mautangan siya na sa ulo hindi sa Ginoo. So, ako din ang nagpresentar para, ano ba kay mama na ka, labi na sila nagportal ka, bro. Di kayo tuloy ka para imamakuptan sa liog. Hindi ka na. Kapag sa usang subok, makasubo rin kaya. Ayun, mga exodya, malaki rin mga, do, paliw nagwa rin yung bro. Dahil may kinalag pusog sa lalaki. Hindi. God just wants to give ang favor niya ng one condition. Mauna ang grasya ni hatag sa Ginoo. Napay kondisyon ang Ginoo pagdawat sa Gaza. Ningon ba siya nga? Ay mo na kaluwasan niya, bayro niya paginahinay, Datalatahi. Ganahan ka mong may muhatag mong Gaza. Gaza is libre na, di ba? Birthday ni happy birthday! Dili pa kayo, dili pa mong birthday. Pag-abli mo na, pag-anak, abli mo sa box. Data-datahin niya na po every week. Katang buwang po kang cellphone, data-data di Yung isa gibitik ka. Ang Ginoo dili nga na. Paghatag niya, remember, gibayaran niya daan, may kondisyon.
nagbayad siya, ngawa siya nga, ay, mabayad ko ha. Unya, kanang, pagluto na mo, kay mabayad din akong anak. Wala akong minan ang Ginoo niya. Pagpakamatay niya ako sa tingin, ay, nagbayad na siya ko ha, pagtarol mo kung dili, mamatay mong tanan na. Wala. Even sa katapusan yugto sa tao, ang tao, gitagaan, I believe personally, Ginoo naghahatag ng chance. Isa ka sa itong mga relatives sa una, palaisipan makita na ko sa una ba, no, mga relatives sa una ba, ako pag yung first na mo lagi sa mua, kita ko siya akong mga lulo, mga iyaan, mga tiyo-tiya, mga close ni mga luya nila, no? God change it. God change. Kaya din, ako, ang ipakita sa Ginoo nako, ginugod ko, hanggang sa katapusan, yun to sila kinamuli. Maulitaw dito nila. So kung misubot sila sa Ginoo sa kailan na, oh Lord, mo na yung pagawagtan nila, o patibaw, di naman sila kasulti. Sumala yung nga, kung kato sila, last minute sila, daghan yun naging mong linyas puntahan sa langit. Ikaw naman sa nagkasood. Kung ikaw nga nang wad-wad ka, paggamit ka sa Ginoo, awa po kay Papisto. So, kaya ang Ginoo rewarder man siya. Amen? So, muna nga, dili ka magsiguna-huna nga sa mga tao. Kaya ang Ginoo, bisa pag wala ni papait. Kung iman, Ginoo, siya naman siya naman lihok, siya naman yung convert sa tao, Pinoy. Di ko kailangan masangyaw na nila, Pinoy. Pero wakay premium. O, gabaw ka na, paninglan ka sa Ginoo sa panahon nga naka sa kalibutan, ugwa ka ni sangyaw sa iyang pulong. Sa makatawhan na sige mo kontak. Kamo naamo permi sa sitwasyon o makatawhan na nagsiging kontak o mga katawhan na wala pakila sa Ginoo. Kaya na mo sa inyong trabaho o na mo sa inyong iskulahan. Dako mong responsibilidad kaya na po. Kaya sa manang pangsiging na po, ang pag-umol naman ninyo, kamo, sige tuluan, at masulod gawa. So, kung wa mo'y production, wa mo'y nakabing na talag, di ko manubag sa Ginoo. Kaya nagsige mapugyaw-yaw anang sakita. Kung di sa gani akong nagbuot, ang Ginoo. Raman mo. Kagets mo? So, mao na mga butang ang mitsunan na. Mayroon dali ka na Christian ka. Wait, dasid yun ko ninyo. Pagsunod sa 2017, nag-inon na yun ko ninyo. Pangayua sa Ginoo nga doon na mo'y kalag na madala. Kaya kung wa mo nadala, pag tinusol mo maayo, na musod mo 2018, huwag niya kong kakibaw, kinsay imong, kung kinsa nga talaga akong trabahoan, kaya kung trabaho mang ka, nakalag. Di ba kapili lang ako, uy, ang ginawa tayo na nawa kay relasyon niya. No, ang gugma, ang kindness, ang mercy sa Ginoo, imo exercise sa daan ng tawhana. Aron mahumok siya, o makita siya, kaya siya, uy. Bisa manuktok sa amo, niya magpahatag pagasapon niya, kung manay na bayad. Kaya na. Kita pa magani ang tabang, kita pa magani ang mapaubos, kita pa gani ang ayuda. Nawa tangay bayad anak. Amen? So, are you doing that? You need to be doing that. Mananga, peace. Ang grasya nga gihatag sa Ginoo, dili na po tumino. Kinahanglan, imo sana ipasa nato sa uban. As a new Christian, mo din ako nakita sa Ginoo. Ang kamot sa Diyos, pataan na lang ang kamot sa Diyos. Iyang grasya, iyang grace, iyang gihatag, dili na po. Usa lang po. Naghatag siya lang sa mga tao. Kung nakita na po, nga ang grace sa Ginoo dili kutubra na po. Kinahanglan, multiply ko kung mga katawhan na mudawat sa Ginoo. Mo na nga, mo challenge to workers, volunteers. I really challenge you. Produce a Timothy. Disciple somebody in the Lord. Because that will show, really, kaya ako usahay in my heart, honestly lang, I tell you. You're doing some things ng anak mo, pero I don't see
a person nga inyong disciple. Coming in the Lord. So, magduda ko sa imong pagkakristohanon. Honestly lang, magduda ko. Kay I am a firm believer nga ang Matthew 28, din ang Great Commission ni Mando ang Ginoo sa tanang magtotoo nga maglakaw ka o magtimog disipulo para sa tanan na dili kami nga, ay Lord, nagtudlo naman ko kabataan din. Ay Lord, na naman ko Bible study din. Ay Lord, na naman ko ipangkuha din. Ako biya limpyo sa simbahan. Ay Lord, ako biya ang ipagaon sa mga bata. Na kay mga gibuhaton, pero wala kay na disciple kay even Philip. Si Philip was one of mga kusinero. Di ba, ganyan ng mga apostolis, ay, nagubot mo din ha, kay nga, katong pundok sa mga dili kay half na Hudiyo, mga Hudiyo na di kuno sa kay tagaan, bilang mga anak sa mga pagkaon, kay Kristo na itong panahon na, yung si Pedro, would devote me sa Word of God and in prayer. So pag-raise up mo, or pagpili mo, pag-pray mo, mga spirit-filled makatawhan, spirit-filled pag yun na siya. Sa paklaro kasi lang kinamuhi, nga, kanis sila na nila ang Ginoo, nga may mangnakos, mangusiniro, manghugas, para ihatag sa mga naglisod kayo ng mga kasuhan. Okay, grabe naman dito sa ito. Now, one of this is Philip. Na nasayod ka nga, namatay gani siya. Kaya ano, sige din siya evangelize. Ibato siya, patay siya. Stephen there. There's Philip. Si Stephen, ibato siya. Patay siya. So, nabadyo ka ang disciple si Philip? Si Stephen? I believe so. Walang ibutang din ha. Kung sa resulta to yung disciple, kan wala lagi. Nagtinuod man ang discipler sa pag-disciple. Ang disciple karon kung di mo dawat sa tanan nga gitudlo, kung di mo sunod sa kinabuhi o palabwal baka ang kinabuhi sa nag-umol niya sa pamaagi sa Dios. Mo nang mag-anang di kalasaw. Kay ang tao di kita madawat. Naagi ka aning di ka madawat kung sa bisag unsay itudlo. Kaya mo, naagi tayo dawat ko na dito ako. Pwede sunan. Kung ang nag-disciple ni mo sa salon, ang nag-disciple ni mo, paminaw ni mo, naa siya mga bati, ayaw sunda. Ang mga nindot sunda palabwi pa. Kung ang itudlo nga maayok, dawata. Bisa pa nagkasaba pa na. Sa pagpapakitan pa nagsagpa. O, pwede ka managpa, no? Ang pala na is discipline, intense discipline. Dawata. Ang problema lagi mo nakita nga, nasibit akong nauna nga naman ang Turkey na Muslim man siya. Anong kadaghanan sa mga nasod nga, di nga ito ng wad-wad umay si Pablo. Grabe ka iyang mga that threat, daghan kaayo, kapila na sapat-sapat siya, gilabal siya ba ito, nabuhi siya balik. Okay? Kanang, taas kayo nga, isa na yung paril, nga siya ituntun sa mga disciple, pero dagal lagi Pablo, ayun, hindi patay juga. Kasi sila mga disciples, isugyan ko sila, pinapabili na, katagalihan sila. Pero ang ilang disciple nila nang ipadagan. Nalunod siya, kadaghan, nagag-utaw-utaw sa kadagatan, kaya mo siya mga lugar-lugar. So grabe siya sakripisyo ni Jesus Christ. Kanya, saan naman itong iyang mga churches na ipananom? Nakita na ito yung ipananom. Philippians, Philippi, Galatia, Ephesus, apa? Thessalonica, Corinto. Ano man eh? Anong nasaw ng mga ganito Kristiyano? Wala ganing mga Kristiyano, Muslim na. Ano na? Kaya para na ako ang nagdawat. Nasaw, mga 100% for bitsin kayo sa Pablo. Ang nidawat, 99. Ang nidawat hindi lain sa 89, pagkagaling sa 79. So pag nagsunod-sunod na generation, nasaw na kaayo. Kaya ang pamaagi, dili na dito sa kung saan usas mga butang sa inyo. Please, I will encourage. Dali na ka mga workers. Volunteer man mo o full-time workers. Pangayo asin mo. Why ang imong pagpananaw sa kanang tao? Ako sa inyo, balik-balik. Di ko chismosa ang tao, maglagot ko chismosa. Ako mama, chismosa kayo sa unang. Sige ko pangaway sa mama.
Kung mga gusto ka, kaya sa mga silingan na nagmamamid ang chismis. Hindi siya kaganahan ng mga chismis. Kung nagbot man ka. Okay? So, di ko chismosa, pero nga naman kung makadetect, man kung ano makakita, man kung mga butang kadaghanan di makakita. Nawag na, di man ko, kung chismosa ka, ano bigay kang mata? Di mo bigay kang mata, di ba? Now, nakabatayan ka, nakuanan ka, yan, sasakyan ka, di mo ko na. Hindi ko mamantay, kung siya rin sapatos, kung siya rin sneaker, kung siya rin earrings, kung siya rin diha. Di ba, bigay ko ganang magtanaw, ikaw, tapos kung nag-istorya na ko niya. Kaya lang kung matama, daw man certain things. Paano mga kung ano, nalimay mo nga, naimusunti ba? Sige mo na muna, maana. Oh, okay. Diba ko gano'n na? So kung makakita ka, kung imo yung lang dinumurul sa inyong life, makabantay ka, makakita ka, wag imo kung paspas kayo mong buhat, o mo anticipate, kanit yung anticipation of certain things. Di ba kang nanharagid ka, mga mali akong struggles ka ron, kaya sa mga tao, especially in leadership na mo, ang iyong panlataw na rin, ikaw nga nasa sitwasyon, di ka kakita. Di dapat ako nga ako dahil sa sitwasyon, di dito ako makakita. Kung mo ko natibaw na sa mga muliha, di ba? So, ano makakita man ko? Anong dad-on ko sige yung ani-anana? Because I allow God to operate in my life. Muna makabantay ko yung manawag ko sa inyong mga mistakes. I encourage you. Kaya kung ma-mistake mabuka, kung nanghirapan ka, kaya makakita ka. Kaya nani, flak mo no. Butan ka, makarnero mo, ako pabantay sa Ginoo. Matutok rin dito kung usa. Kaya rin yung bantayan, ako nga na, binakaw na uban nito lang ng usa. Yung ba na itong sungay na des usay. Wala yun, kadungo kay usa rin ako di tanaw. Dili. Magbantay ka sa tanan. The same sad ka mo sa mga parents, daghan mo mga anak. Then, watch for them. Know where they are. Know what they are doing. Hindi man ta Ginoo. Manamangay ka sa Ginoo. Ginoo, himo ang kung godly ko, nga inahan o amahan, nga pakabantay jud ko, o makatabang jud ko sa akong mga. Unsa man na, pagkapina sa grace pa na nako, discernment, kanang nakakita ka sa angay kung tabi wali mo makita, that's part of the grace of God. Kay full package ang Ginoo. He wants you to have His mind, His heart. Kung magkinsa siya, pinasa ng Ginoo, di nga mahimo kang Ginoo para niya. Pero ang tanan nga na niya, yun mo, to be a good, di ba good father man ang Ginoo? Di ba siya man ang pinaka-best na parent na to? Do you think God will not make you the best parent? Nagdagan naman ko pagpaport. Sige na. Start mag-o. Pagsugod ng pag-o. Para makakita ang iyong mga kanakan, lahi na yun ka. Ang Ginoong magid na nag-operate sa iyong ginabuhi mo na nga, ang great gift of salvation nga naa ni Kristo Jesus, kay siya mismo, tao siya, nga naman, makibaw man siya, o sa mga problema sa mga tao, kibaw ka, ano sa siya mutabang, kay ningon magid siya, ang sa isulti sa akong mamahan, maro sa akong buhaton. Kay ang iyang pagkaginoo, iyang manggihubo. Kagets mo na, tao nga tao, din siya fully tao, pero fully God, pero murabag, unay wire, putol niya ang wire dito sa heaven. Para ang iya ng pagkatao, maoy mo operate din he. But puno siya sa Espiritu Santo. All that time. Nga nung di man na tumahimo nga puno ka sa Espiritu Santo all the time. Kaya magbuhat man kita sa ang gusto. Maura dyan na ang problema. Mag-operate ka sa ato kagalingong kabray, kagalingong usog, kagalingong tanan. May mga pigsunan, hindi sa grasya sa Ginoo. Pero tagbayra ko na-retire, umingon ako nga, kamo na din ka, kagita po rin ako. Kaya kung lawas, kagita Diyos kung lawas, pak, boom. Pero na ako sa tering, galit nag-dive. Pero pagkabuhatag siya, warning bara, battery mo gamay na lang. Balik lang, pag-abot niya ninasin, bisikin mo sa tanang, di man ako nag-anak, pero stress ba na flat ang ligid niya, alas city na,
Namali pa sa church, wakubiyan sa abilin, na. Ang dahil na pilakaw, kaya pumata, mga na ganyan, kapit ko, katugon kayo ko, Lord, katugon kayo ko, kapit kayo, ang lawas kayo. Kaya na-spend ang akong energy sa katulang, ang sarap ko, nag-assist na ko. Ang mga kinamuhi, mao'y gamitan sa Ginoo ipadayag ang iyang ugma nga ang kaluoy ug ang kaayo niya ipadangag diha sa mata usa. Mao na nga kinahanglan ka mo practice pinagi sa pagtuo lamang. Mutuo ra jud ka. Lord, imo kung tabangan mo kung ayo kung imo kung mao na. Hebrews 1:11. Ang sa faith, being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Sigurado ka sa imong gilauman o sigurado sad ka bisag wala pa nimo nakita. Gets? Mo na paglaom. Mo na nga tungod kay gasa man ni free man ni wa may kondisyon. Kinahanglan ang imo lang jud ipairal dinhi faith, pero bisan ang faith. Kami na, bisan ang pagtuo mo, gasa gikan sa Diyos. Mo nang imong kita, Lord. Ako lately, Lord, baka nang Lord, hindi kayo pagtuo, Lord, Kung pisal ka, kaya inang ginong ko, Lord, pwede mo ni sakto. Ano di mo kumutuo, ikaw na dyan angay nga tuuan, o ikaw na dyan ang tinuray na makatabang. Correct? So, mo nang imong i-confess sa Ginoo, o dili nimo trabahuan ang imong pagtuo. Nasayod ka nga, walay reliyon makaluwas. Nasayod ka nga, imong tanang buhat, dili madawat sa Ginoo. So kung musalig ka nga, ako reliyon, o ako sige simba, o Domingo, mapagalaw mo sa langit, dili. Bisa pag tanang born again na churches, imong sundon. Sundan niya, everyday, naminaw ka sa wali, everyday, minagagwali. Mga Christian din nga wali. Pero wa ni mo gi-apply, gi-kinabuhi, ang tanan ni nagdadungo. Kaya usaw mo yung pag-apply sa iyong pagsuo. Sorry yun na nito ko na ang pagsulti sa tinuod ang mas maayo kaysa pagpamakap. Okay? So yung i-apply. Ganito umang ka sa pulong sa Diyos. Nito ko na ang bugtong makatabang na ko sa akong problema sa panalapi, ang Ginoo, dili ang Pharisees. Subod lang na kaniana. Nito ko na bisang pag-isud kayo ni karon, kung magbadayon ko pangalagad sa Ginoo, na wala ko'y pangayon sa Ginoo, nga bisag unsa ang Ginoo muhatag sa akong pagkinahanglanon. Mauna ang imong pag-apply sa imong pagtuo magsunan. So na nga sa diha makadawat ka sa dagang mga may butang, medyo ka kayo mag-bright magbubog, smart magbubog. Ako manggong gigamit ang akong utok. Nang magakuha akong auto, ako yung gigamit ang akong may panunti. Katako ako balay. Ako hindi ka kayo anak. Maging na dyan ka nga, Lord, salamat na ko ang mga butanga. Huwag ko'y gibuhat. As nilitali, huwag ko'y gibuhat. Mauna ang maka-express ka nga ang Ginoo dako. Kaya nga naman, imo mang madawat ang grasya sa Ginoo permi nga libre. Kaya kaluwasan libre, o ba pang grasya libre. So nga maghapon na butana, nga libre man di. Ay, gets ta may sunan? Okay. But, in cases where God really tells us, you work to come. Di sa ka mamugos. Kung ang Ginoo is telling you do a work first. Hindi man kitang tanan gitawag yun as full-time workers. Hindi man kitang tanan gitawag yun na ikaw yun na dapat kami yun sa simbahan. Kaya ang Ginoo is telling you mag-business ka or mag-tinuod ka ng imong trabaho. Unya ka nito kasi mong trabaho, panalangin natin ka. Kaya ang imo mga panalangin din ha, imong ibukbo sa imong mga higsunan. Usad gibuhaton sa pagkabig o makalag. Anak mo na higsunan. Di man ang tanan, gitawag malilhig. Yung dili ang tanan, gitawag na doktor. Kung ang tanan tao, gitawag na doktor. Lapisa kay manguhag isda. Kisa kay mananong sa mga tanong atong bawang. Kisa mamuhi o mga baka, mga bamoy atong kaunon. Di ba? Doon na kay tawag sa matag usa. So ka na, grasya sa nga. So ka na grasya nga giplano sa Ginoo nimo kinsa ka, unsa ka, pangayuan na.
Problema na to kay mamot lagi ako to. Adik mo na, hindi ko mag-abogado. Dali kay abogado, mamakak ka kay. Manay baka kabayaran ka permi. Baka kung ka nagbayaran ka, dagko ko ka bayad. Mabaro ko kas baka kung mabaro kas killer, hindi siya killer. Okay? So, muna nga dapat di ka maghambog sa ato kaluwasan kundi makasalamaton o makaobsan. Muna nga, in short, ang atong kinabuhi dapat dili complicated. Kita rin nag-complicate. Kaya nga naman, ginamit kita mga mo. Oh, sige na dawas, sige na dato dito. Kaya, may bugay ko mo at itong mga kliyente, magay ko maghambog. Wait, doon naman sa ilong ko, Muslim na, okay. Ano ko? Ano ba yung gusto sa gawas ko? Diba ko dyan ako buwan? Di ka, magpasalamat na ka nga na ay ng hatag mo. Hindi kay entitled ka, di kay murag angayan yung katagaan. Kung ka na ako sa mga iso na, kanina mga ganyan ka na hatag na ko na example ha. Eh yung mga anak ko sabi na kung maminyo sila, ay paghangad nila. Kasi utangan niya po sila nimo. Mapita ka kung magdilikanan, dapat nag-save na mo. Kaya kasi buwag ninyo, kung manghatag, muligig balik yung mga anak, manghatag sila ninyo, praise God. Pero kung di sila manghatag ninyo, ay dapat mag-antos na yun. Kaya kung di manghatag, kaya bati ka na inahan, bati ka na amahan. Kung di sila mangyihili mo. Niya, sige pagkakasupo kay ang asawa na nakadawat siyang sulo, ang asawa na na. Parang masuko man ka, ang mga makagkat. Di ba nga anak ka na pilmi, hindi accepted ang mga bayaw, mga umagad. Yung mga itagkat, dili na, may sunan. They have their own life. Nagninyo ka, para mo, dako na nga responsibility magninyo ka. So ikaw mismo, magbantay ka, na ako mismo, di ko pabukaan sa akong mga anak. Kung kaluyan ko niya anak, mayo kung dili, kami sa tatay ninyo, mananong-nanong, lagi mo din ninyo, kung mais ra mo matanong, mais ra mo kaunon everyday. Ano naman? Di pasalamat lang ka nga, natagtagaan ko yung abilidad sa pag-raise sa mga anak, etc. Makasalamat ko kasi din mo niya anak. Niya kung naunsa sila pa ng pinulsol, kung nindun sila, pasalamat yung Ginoo. Sumuha ng mga butang ng misunan na in this life, di ka makapanghambog. Kay tanan na akong nahimugin ka nga, ay, amay dyan akong mga anak. Kay, kuhan ko kayo sa Biblia. Kuhan ako dyan na, kung ganyan, duk sila ako, hindi sila sunod. Mura nabutan na sila. Ikaw, ano, dili. Nabutan na sila, yes, naningkamot yun ko ako silang pasabton, pero kung ang ginawa silang lihok silang kasing-kasing, o, yun mo. Di ba, kasi sa uli mong sabot, kung ka ang imong gisaburan, di gyud na ang sana bato ko na siya, di na siya mayo di gyud na mutubo. Diba na yung kagagi, pag bato ni akong anak, Lord, humuka na yung taon, humuka na yung taon, humuka na yung taon. Mo na diha sa imong pakigrelasyon sa Ginoo, liguna imong pagalingon. Diha ka mubukbo sa tanang panahon ang imong relasyon sa Ginoo, ligun. Ayaw sa pakiglasyon sa ubang mga butang na di makahatag nimo og kalig-on sa imong paglakaw ug dili pa gani makadala nimo sa langit kay itong imong mga palibot karon ug imong mga koneksyon sa imong panang pamilya mga yawanon kalibutanon please mo ito putla please putla matugid ka kinabot si tiya si tiyo kalibutanon tayo nimo ay ano simba mo karon nga tagsan ko man dinhi sibak juga. Yang wala ko kayo sa Bible study ni atagsan ko man dinhi ko sa Bible study. Kaya guys ako, kuno sa ko. Kaya ganahan lagi ka mo dawat kung sa iyang ihatag. Yung naka Lord sabta lang Lord mo tagsan man sa tiya. Yung sa Ginoo, kasabot jud ko na kung mo kompetensya nako, maparani mo nindot, imo jud baligya. Yan na mo ta, mamaligya ang tagod sa Ginoo. Udas man tagadagana nako. So, not me. I never sold my God. Ison bago pa na siya nga si Ganilihin, yung kadun mo, ligat ang tututag doon. Saka, mo, at the same time, Lord, opportunity na Lord, makuwali ko din. Ako doon siya ginagod, sa paong, sa mga hudaling, ay, nabalik din na. Tawato na ako.
Grabe sa kong heart ng wali yun ko. Wata nang malang kong wali ko. Parang sige kan kaon ni sige ko jaka rin ha yung mga ano yung relationship niya. Kapundok na to, yung pundok rin to chismis. Mo na man bro. Pamili kay na kay tago ay taga sila rin ha na chismis na sila daw sa linya. Kasi sila ha kaawa sa isang gabi. Kapundok biya na nanarbi na prastaon, makuha ang kwarta. Kaya ganahan pa yung mga pila na. Kaya tagaan ng kapila ka dollar. Ang ginawa mo, hindi makalatol mo. Wala para ko. So, ako hinangi ako manghod, in short. Hindi mo gugugot siya. Hindi, doon kayo sinaudin. Sipan mo sila, pag-umang mo na kung ano ba yan. Ikaw sa buwan, iman biya ka. Kasi, iman biya ka, nalidawat ka sa Ginoo. Ito piskuhan ko. Hindi siya mong simba, hindi siya dito isang simba. At lima sila Ginoo. Hindi na kumadari, correct about Ginoo. Hindi mo nakapuan. Hindi dapat 30 minutes. So, ako lang yan. I firmly believe na strong kayo because pagka years after, ang iyang mga friends na sige kulig na din, slowly one by one nawawat na namatay. Hindi, mga to sila nga, sigat yun ang mata. Sigat yun kayo ang mata. Kita dito, minaw, di ba? Yeah, of course, mag-isaya ko ng iba na isa tayo kasabot, pero mo ako ka English. Ang nag-ibig sila. I-receive sila. One time preaching, I believe they received the Lord. Sa ka-fellowship nito ka, may klarong church na the student, but I believe they received the Lord. One by one, those people died. Isa, cancer. So, mga mga tama. Di mo, apil mga ganita, lighod ka na ang Ginoo ipadayag yun. Ipadayag yun. I believe ang obedience sa Ginoo mo prosper. Ang di mo sunod sa Ginoo, sige rin ito isod ang Ginoo. So kung karong mga adlawan, di pa jud ka himo og sakto nga desisyon. Ikaw gyud Lord, ikaw lang gyud Lord, ikaw lang gyud Lord. Ang akong himo, Dios Ginoo sa kinabuhi. Dan maluya ko but kumakit kung nagsunod kasi mo makakita kung bless kasi mo our Lord bless with you. Ikalipay na kung ano. But that's only my greatest desire. My Lord, I'm not after material things. I'm always telling God and God. So sa mga ito niya sa mga alibyo sa ako mga akong panglawas. Pero not material things. Kaya ako rin pa rin sa Ginoo. Lipay kay ko Lord kung makakita sa mga kalat na naglakaw dahil all out sila ni Sir. Or din akong ganito. So kamo nga ipanawag sa Ginoo, kamo nga nagsige nagpamit ang Ginoo. Kamo nga nakasense mo ang Ginoo is really changing the direction of your life. Ano God will provide sa tanan ng pagkinanan. Andang lang sa kamong naog gamay sa imong lifestyle. Ano natin? Naog gamay para mas kagahan kang mahatag pagbalik sa Ginoo. And the moment you do that, mas mo bless pa yun. Mas mo bless pa yun. Mas mo bless pa yun. Amen? Amen. I hope you believe with that. Let's pray, Father. Tabangin matapusan namin magawa sa kamaturan na imong gusuntin mo sa Biblia. Nang imong bumaw Diyos, imo gayong ipadayag pinaagi sa imong kaluoy o kaayo din ka namin. O Lord, himo ang pagtuo mo ilang karon nga mag-uli mawag ka, kundi magpabilin ang pagtuo sa imong gugma. Kabisan Ginoong Diyos, di mi makakita og mga miracles karon, but we believe many miracles will come as we continue in faith. Father, I entrust, Lord, the people here to you. I entrust their faith. I entrust their hope, their love. I entrust, Lord, their family. Himuha silang suba silang pamilya o Ginoo. Himuha sila o Ginoo Diyos na matatawhan
na kansang kinabuhi example sa mga napalibot ninyo. And all this, Father, we pray in the precious name of your Son, Jesus Christ, to whom, O Lord, we give you the glory. Through him, O Lord, we give you the glory, the honor, and the praises. In Jesus' name, amen. Amen. So let's sing a song together. How come you need to do this? You need identity, you need to Unang kumapay-balo nga ang communion dili makaluwas. Dili sa nibuhaton nimo kay ganan muha na marong nga ikaw maawa ka na bilinga. Again, kung conscious kita sa itong magalingon, huwag kita Ginoo kung makasala ka. So, ang kaning communion, usa ka paghandom sa gibuhat ni Kristo Jesus, o paghandom sa iyang pagbalik. Mga ito makita sa 1 Corinto 11:24. Paulus. Kung nagpasidaan sad ang pulong sa Ginoo, nga kung mo-communion ta nga napatay sala sa itong kasing-kasing, kung di ta andam gani mo talikod din ng talog, sa iyo ako para lang ka mo-communion, kung di ka andam mo talikod sa imong sala, latigo ang imong madawat, hindi pa nalamin. Mga nang uban mong sige, sakit-sakit. Kung ang uban, eventually, mamamatay. Basa sa 1 Corinto 11:24 Paulus. O wala kung mangayo tao pasaylo sa Ginoo kinahanglan andam ka mo talikod na sa imong sala. Ug di na ka magbuhat na ana na sala. So muhatag ang Ginoo kaninyo o higayon karon sa pangayo o pasaylo kaniya. Pero kung wala pa kay relasyon sa Ginoo, mao na ni ang panahon nga dawaton nimo siya nga Dios o manluwas. Kay nagisgot ta og grasya, nagisgot ta kaloy sa Ginoo, nagisgot ta sa iyang kindness, sa iyang affection, sa iyang pabor. Musugot ka ba nga wa kay apil sa pabor sa Ginoo, sa grasya sa Dios? Ako dito, Ginoo na. Kaya ka ng mga grasya kunuhay sa mga tao nga ihatag, may mo ng disgrasya. Apan ang grasya sa Diyos, walay kondisyon. Kung sadang ako nang madawat, wala siya pangayon, kundi ako lang siyang pasalamatan sa kanunay. Amen? More na. No, sa iyo, hindi. Sa iyo. So, muna nga, magdukot ta sa padayon. Kung again, akong hangiyon ang mga wala pa relasyon sa Ginoo nga itugyan na ang imong pagalingon. Sa matag adlaw nga wala ka motugyan sa imong pagalingon, ang kapungot sa Dios imo gi-intensify, imo gipainit umayo ang Ginoo against nimo. Kaya nasuko siya sa tanan nga nagdumili sa pagdawat sa iyang anak na si Jesus. Nasuko siya sa makatawhan nga dili maghinulso sa ilang mga sala ug dili motugyan silang pagalingon balik ngadto kaniya. Kay buot siya nga mubag o musab sa imong kinabuhi. So, kung buot ka nga kalikot-butan kapag ihapon sa Ginoo, imo na. Apan kung buot ka nga amigohon ang Ginoo, makig-arilo kaniya o mabinuso sa mga sala o himunang iyang anak mo ay imong Dios, amo. Mo na magbuot sa imong kinabuhi. Dandawata sa tinibukan nimo nahuna kasing-kasing usok ug dalag. Ang kaluwasan ni hatag sa Ginoo sa Dios sa mahal kinabi sa anak ni Jesus. Mao nga kung nakit-an mo na makasasala ka o di makabag-o sa imong kasing-kasing, kung nakit-an mo ang kaayo sa Ginoo, nasabtan mo ang kaayo sa Dios, dawata siya karon. Akumot mo siyang dawaton, kali ubarog sa imong lingkuran karon. Adi na ba? Barog sa imong lingkuranan, ayaw kaulaw, ipasigarbo ang imong pagdawat sa Dios. Ipasigarbo ang imong paghinusol sa imong mga sala. Kaya ang Ginoo, ipasigarbo sa kanila. Ano naman? Please stand.
ang ganahan ang madawat sa Ginoo sa Kristo. Ayon na kung nanaag, tanawang ba makatawhan. Practice na ang pagkamatay sa mga kabilingan. Kasi dihan dawaton mo sa Kristo, ay mong kabilingan din ang importante. Ang importante si Kristo. Kaya nga itong kinabuhi, may tungod ni Kristo din na pinagkanata. So please stand up and show your love to God. Anybody? Anyone? Okay. Kung wala, once again, kung wala pa tayong relasyon sa Ginoo, ayaw pag-pretend kaya ang Ginoo nakasubawa na wala pa kayo relasyon niya. Hindi ang pagsimba-simba mao'y makahimo ni mga born again. Kinahanglan dawaton sa pinag-anay si Kristo. Una patamataw, pag-usap. Ladunay, pinag-anay na pagpinuso sa ating mga sala. So let's sing the song for the Lord. Sing our next song. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. Sing, shout. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. This is the day of celebration. This is the day to rejoice. Rejoice. The Lord our God is our deliverer. So let's just praise His name. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. For the Lord, He is Almighty God. For the Lord, He is Almighty God. Yes, Lord, you're Almighty God, and we thank you, God, in Jesus' name. Tungod kay butan kung hanan ka nga Diyos, mga Lord, bisan sa amo, mga kapakyasan, na kadahan kapaghatag sa namo, pukusog, ug pamaagi. Nga unod amahan, makita na amo, nabi sa mga pagbalingong kaningkamot, mga imong diniyahan usab, ng mga kaningkamot, nakapangita kami og mga Lord needs to meet our needs every day. Umiling mga tanan, O Lord, amo ibalik sa Panginoon, whatever you have given us. Kaya ginawa ngayon na yun ka, O Lord,
hatagan whatever we have. Help us, O Lord, na amo sa ning magamit sa kimayaan sa imong ngalan. Muna, bless, Lord, ang mga ibalik sa imong makatawhan pinali sa tithes and offerings. Cause them to have a heart to truly give back to you. Kay ikaw ang Diyos na tag-iya ng tanan. Mga Lord, whatever you dictate in our heart to give, help us to obey you. And honor your name through the things that we're gonna do. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. God bless you.